Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong buntag, mayong pagiguban, welcome na usab sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios nga naghatag ka nato kadasig ug labaw sa tanan naghatag og kusog, kalipay, kalinaw o padayon ang Dios naghatag mayong panglawas. Sa ato na usab nga panag-uban nining maong programa, ato ning ablihan og sugdan sa mga pagdaig o pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Ako kamong gihangyo gidasig sa paglitok og mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa Ginoo sa atong ginabuhi. Mag-ampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, Dios nga mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga butang. Gikan kanimo, bisan ang among kinabuhi gikan kanimo. Imong gibuhat o Dios kining tanan aron amo kang malagaran. Padayon mo kaming giatiman, gipanguluhan, gidasig, gilig-on o gipahinumduman aron kami padayon mahimong masinangkapan sa mga pamaagi nga maoy mo andam sa among kinabuhi sa pag-atubang unya sa hukman. Amahan Dios sa makagagahom, salamat o Dios sa imong pagpanalangin ka namin, sa imong pag-atiman, pagproteksyon, bisan pa Ginoo sa padayon namo nga pagbuhat sa mga buluhaton nga imong gisalig ka namo. Padayon mo kaming gigiyahan o gipahinumduman. Sa among panag-uban karon, i-bless na usab kami sa imong mga mensahe. Panalanginin na usab ang matag usa. Nga diin mabati namo o Dios ang imong pag-uban ka namo, ang imuhang pagpahinumdum sa mga pulong nga gikinahanglan namong maikinabuhi. Magmadaugon kami o Dios, magmalapuson kami tungod kay ubanan man kami sa tanang dapit, Lord, naa ka aron sa pagpanguna ka namo. Wala mi mahimo kun wala ka o Dios. Busa panguluhi kami sa tanang panahon. Among ideklara o Dios kanunay ang kadaugag panalangin sa tanang panahon sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Maayong buntag, maayong pakiguban, dalaygon ang Dios sa tanan nga nakasunod na sa atong programa. Maayong buntag, maayong pagpaminaw ni Pastor Eliser Godines, si Wilma Crescencio, maayong buntag sad, o ni Daryl Hirulaga, maayong buntag, maayong pagpaminaw. Matod pa sa atong isuon, malipayong buntag Pastor Gideon, o malipayong buntag usab sa tanan, dalaygon ang Ginoo sa matagusa nato kakinabuhi. Watching from Marcos sa Tubig Sambuanga del Sur, request ko kanta Magkalangit Pastor Gideon sa Kalbaryo. Salamat sa pag-play. God bless. Awit Magkalangit ato ni Tagalog pagtagad sa Kalbaryo dilira sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. May buntag ni Brother Emilio Cabugos, may buntag ni Modiha bro og ni Angelica Dansuli Manunan, mayong pagiguban. Si Felix Dapar Lumod, maayong buntag Pastor og sa tanang viewers makadungog na pod mi sa pulong sa Ginoo. Good morning Pastor, God bless gikan ni Pastor Eliser Godines. Silin Villacanaw Lozano, good morning Pastor, salamat kanimo sa walay hunong nga pag-atiman sa pulong sa Ginoo. God bless sa imong family. Pastor watching Pinalpagan Negros, maayong pagiguban ni Pastor Carmen Mahilong Badtigi, maayong buntag ninyo diha Pastor. Si Andresa Villanueva og si Balinas, amin. Good morning Pastor, mangayo kog pito ka pulong ni Kristo dito sa cross Pastor. Stay blessed. So ato ning gihisgutan ka gabi ang unang pulong og ikaduhang pulong og ikatulong pulong. Karon atong hisgutan mga kaigsonan ang ikaupat nga pulong nga gisulti sa atong Ginoo Kristo dito sa cross. Si
Wilma Crescencio matud pa maayong buntag Pastor Gideon, salamat sa Ginoo kay makapaminaw napud mi sa mensahe sa Ginoo. God bless Pastor og sa tibok nimong pamilya og sa tanan nga nagapaminaw sa pulong sa Ginoo. Si Rose Bisen, good morning Pastor Gideon, dalaygon ang Dios sa atong kinabuhi. God bless. Maayong buntag, maayong pagpaminaw ni Sister Nars Boyan. Kumusta ka diha sa Bohol? Ang Dios mag-uban, magpanalangin kanimo. Dalaygon ang Dios magatagbog magatiman sa imuhang pagbuhat. Si Pastor Carmen Mahilong Bandigi, Pastor Gideon, maayong buntag ninyong tanan diha og ang Dios magpanalangin kanimo og sa tanan nga naminaw nagtan-aw sa imong live. Maayong nga buntag ni Sasi Kundi, maayong buntag Pastor, please ko ampo sa ako ang pamilya nga luwason in town mi sa Ginoo. Tanan buhat sa kaaway. Ang Dios maga-protection kaninyo. Ipadayon ra gyud ang pagdangop sa Ginoo, ipadayon ra gyud ang pagsalig ug pag kinabuhi sa mga mensahe sa Ginoo. Like ni Abraham, nag-ampo siya sa amahan alang sa katawhan sa Sodoma Gomora. Ug sa diha nga gitubag sa Ginoo gyud ang mga pag-ampo sa mga taong matarong like ni Abraham. Apan sa diha nga gipadad-an sa Ginoo mga anghel ang mga Sodoma Gomora, didto gyud nga makita nga grabe gyud kadautan og angayan na gyud silang laglagon. Apan sa dili pa sila laglagon, ang tinuod nga mga matarong nga giampo ni Abraham ang pamilya ni Lot, mga kaigsonan, naluwas. Apan bisan kung naluwas sila, wala gyapon sila mosunod sa instruction sa gisugo sa Ginoo. Pinaagis mga anghel, namatay gyapon ang asawa ni Lot. Muna nga ang atong prayer, mga igsoon, maangkon lamang ang tubag sa ang tubag ni ini kon ang ato ang giampo mo sunod usab sa pulong sa Ginoo, mo desisyon usab sa mga mensahe diha sa Ginoo. Si Ryan Jungoy, maayong buntag Pastor, maayo jud ang Ginoo Pastor kay nakatan-aw nasad ko sa live ang pulong mo kinabuhi ko. Request awit makalangit labod. Maayong buntag, maayo nga pakig-uban ninyo diha ang Dios magpanalangin. Karong mga panahon na mga kaigsuonan, biyahianay gyud sa mga nagtrabaho gikan pa kagahapon, ang uban kaganinang kadlawon. Inaron nga mga panahon na mga kaigsuonan tungod kay taas ang adlaw nga way trabaho, gikan karon hangtod ugma, hangtod na gyud na Sabado, balik na gyud sa Lunes, taas kayo ang walay trabaho. Mao na nga karong mga panahon na mga kaigsuonan, kasagaran sa ato ang mga kaigsuonan naa sila sa mga biyahe. Niuli sila sa ilang dapit, niuli sila sa ilang lugar. Unya ako nagtuo nga ang Dios nag-uban og nagproteksyon sa atong mga kaigsuonan tungod kay ang Dios nga atong ilagaran padayon man nga nagtubag sa atong mga hangyok, mga pag-ampo. Awit pagkalangit diri lang sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko, labod. Mayong buntag ni Evelyn Iran Tarukan, good morning Pastor. Request Dios ikaw lang. Salamat. Kumusta mo di Sister Evelyn? Kumusta si Brother Vince? O ang Dios magapanlangin, magaproteksyon. Ang Dios makauban ug magtagbog magatiman sa tanang panahon. Ako ning andamon Sister Evelyn, ang imuhang request, Dios ikaw lang. Pinagisay mong mga labod, uban sa pagtuo, dawaton ko ang kaayuhan sa balati. Mayong buntag Pastor Gideon, Pastor Russell, ug sa tanang kaigsuonan ko sa Ginoo diha sa grasya sa Dios, maayo ra jud kaayo mi diri Bohol. Di akos akong anak Pastor Gideon sa laing lungsod sa Bohol rausam. Sige. Dalaygon ng Dios mag-uban magagiya kanimo Sister Nars. Dalaygon ng Dios nga magagiya magpanalangin kanimo. Nga nagpamuhat
Maayong buntag ni Roger Mahinay, maayong buntag pastor ug maayong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Gikan ni Roger Mahinay sa Cantilan, Surigao del Sur. Amping pastor, salamat kaayo sa inyong mga declaration, sa inyong mga prayer o pagpahinumdom. Ilabi na gyud sa mga alagad sa Dios. Ang Dios magpanalangin, ang Dios magauban kaninyong tanan. Kasay mong dahon. Ang atorong hisgutan mga kaigsuonan, atong hinumduman ang mga pito ka mga pulong nga gisulti sa atong Ginoong Kristo samtang siya gibitay dito sa cross. Ato ni siya nga hinumdumon, ato ni siyang labason sa ato ang panag-uban ni ining maong programang pulong mo kinabuhi ko. Sa ato karon nga panag-uban mo adto natas ikaupat nga mga mensahe nga gilitok sa atong Ginoong Kristo. Siguro dunay mga pangutanang moingon, pastor, nganong nakalitok man si Ginoong Hesus ni ana nga klase nga mga pulong? Dun na ba'y mga mensahe nga langit nun espirituhanon ang maong mga mensahe nga gilitok sa atong Ginoo? Yes, ang matag pulong nga gilitok ni Ginoong Kristo samtang nagbitay siya dito sa cross, dunay bililhon nga mga mensahe. Moingon ganing bililhon nga mga mensahe ang pinganan. Kay sa atong kinabuhi mga kaigsuonan, bisan unsang mga butang basta kay dunay bili ang pinganan. Ang pinganan gyud. Mao na nga aron ato ni siyang maampingan sa matag karon og unya ato ni siyang hinumduman. Og nabatasan gyud nato mga kaigsuonan nga sa matag tuig sa paghandom sa mga pag-antos sa sakripisyo sa atong Ginoong Kristo, kanunay natong ipahinumduman atong kaugalingon sa mga pulong mga mensahe nga gilitok sa atong Ginoong Hesus samtang nagbitay siya dito sa cross. Maayo nga pagpaminaw sa tanan nga mga kaigsuonan nga gisiran ni Sister Nars Boyan. Salamat kaayo sa imong pagkakugihan, Sister Nars. Ang Dios magablas, ang Dios magauban, magpanalangin kanimo. Susana Pablio, maayo nga buntag Pastor Gideon og Pastor Russell og sa tanan nga mga anak sa Ginoo. God bless you pastor og sa imong pamilya, dalaygon ang atong buhi nga Dios. Karong gabi magklase na ta Sister Nars og Sister Susana. Klase na taon yang gabi. Og sugod na tag klase, ako gyud gitinguha nga makaklase ko nga anak bitang wala na pod siyempre si Sister Gingging na anak pod sa Manila. Muna nga klase taon yang gabi. Si Kilisti Parkan Riva Sergulin, morning pastor request kog song takos. Sige. Ato ni nga pagtagad. Si Maria Presente matud pa good morning, salamat sa Lord unta daghan pang magbulay-bulay sa pulong sa Ginoo. Amen no. Salamat sa Ginoo sa ihang pagkamaayo pagatiman sa matagusa. Mayong buntag, mayong pagig-uban no, ni Daryl Hirolaga. Salamat sa imong pag-share sa atong programa. Oras sa atong programa alas 9:35. Ako raning istambay usa ang awit Dios ikaw lang unya human ani mosunod tong takos og moadto sa ta sa mga pulog mga mensahe sa Ginoo. Human aning awit makalangit mga kaigsuonan, labod moadto na ta sa paghisgot sa mga pulong sa Ginoo. Gikan ni Saidi Ganlisa, mayong buntag pastor request kog song. Pastor hangtod may kinabuhi. Salamat pastor and God bless.
Dalaygon ang Dios, Pastor Gideon, sa imong kinabuhi. Pasalamat ko sa Ginoo, salamat sa pagtudlo nako, Pastor, dako kayo ikatabang sa ministry. Ang Dios magpanalangin. Dalaygon ang Dios, magauban magiya kanimo, Pastor Elisar. Ang Dios magpanalangin. Moadto na ta mga kigsuonan sa paghisgot sa mga mensahe ug mga pulong sa Ginoo nga maoy gikinahanglan natong masabtan sa atong panag-uban. Ang pulong sa Dios nga ato karong hisgutan mga kaigsuonan mao ang ikaupat nga mga mensahe sa Ginoo nga gilitok sa atong Ginoo Kristo samtang tuwa pa siya dito sa cross. Unya samtang magpadayon ta sa himay-himay sa mga pulong sa Dios, padayon usab na akong monitoron ang inyong mga mensahe para akong mabasa kung doon na may mga pangutana o kaha mga dugang mga diskasyon sa atong panag-uban. Si Janer de la Rosa Estante, good morning Pastor Gideon. God bless. Si Ami E. de la Piña, good morning Pastor, watching from Cagay Uno, Barangay Langob, Escalante City, Negros Occidental. God bless sa tanan. Salamat kaayo Sister Ami sa imong pag-uban sa ato ang programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Ako kamong gidasig sa pagkuha sa inyong Biblia mga kaigsonan para ato ang tagaan og pagtagad ang mga pulong sa Dios mahitungod sa mga pulog mga mensahe nga gipaabot sa Ginoo o gibilin diha sa balaang kasulatan. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanatong tanan. Ang 7 ka pulong mga kigsuonan ato naman ang nahisgutan. Ang una nga bisan kon gisakit si Ginoong Hesus, gisampalong siya, gilud-an, gibugal-bugalan, gipasanginlan, gidapatan, gipalatos, gibunog o gilangsang dito sa cross. Sa dihang nagbitay na siya dito sa cross, ang atong Ginoong Kristo naghatag yog panag-ingnan. Atong hinumduman mga kaigsuonan, kining panag-ingnan sa ato ang kining panag-ingnan nga gibuhat sa atong Ginoong Kristo nga iyang gipakita. Mao ni mga importante kaayo nga angay natong katunan nga sa atong pagpuyo sa kalibutan, igsuon ko sa Ginoo ako kamong gidasi nga bisan unsa mang mga sitwasyon nga atong masinatian samtang nagpuyo ta sa kalibutan, dili nato kalimtan ang pag-release kanunay kapasayloan. Kay maunay assurance nga gipakita sa pagtudlo ni Ginoong Kristo mahitungod sa pagpasaylo o kapasayloan. Kung ikaw ug ako kantigo ra gyud mo pasaylo sa mga taong nakasala, mga igsuon, andam ang Dios nga mo pasaylo usab sa atong mga kalapasan. Atong hinumduman nga ang mga pulong sa Dios nagpakita og mga paglig-on mahitungod sa mga mensahe kung unsaon gayud pagkasiguro nga kita pasayloon sa Ginoo. Atong hinumduman ang Ginoo nagsulti nga kung unsay atong buhatan ta usab. Kung kantigo tang mo pasaylo, kantigo pud ang Dios nga makapasinati sa iyang pagpasaylo kanato. Mao na nga ang prayer sa atong Ginoong Kristo mga kaigsuonan nga gitudlo sa iyang mga tinun-an, naghisgot kini sa mga pamaagi aron pagsiguro nga ikaw pasayloon sa Ginoo. Amahan, pasayloa sila sa ilang gibuhat. Mao na nga si Ginoong Hesus ihag yung gipakita, ihag yung gihands-on ang mga panag-ingnan nga kinahanglan kaantigutan mo pasaylo. Gani mao na gitudlo sa atong Ginoong Kristo sa iyang prayer nga mao gikinahanglan nato nga guide gyud sa ato ang pagdangob sa Ginoo. Dito nag-ingon nga pasaylo kami sama nga kami nakpasaylo sa nakasala kanamo. So dinhi mga igsuon ang atong Ginoong Kristo naghatag yun og kadasig nato nga kung nahimo ni Ginoong Hesus ang pag-release og kapasayloan, mga igsuon ko sa Ginoo, makahimo usab kita sa pag-release og kapasayloan. Lamang
alang ni adtong mga tawo nga nagbuhat nga way kalibutan. Pero kung sala nga tinuyuan, hustisya gyud ang Ginoo. Atong hinumduman mga kigsunan, ang Dios nga tong gilagaran hustisya. Pag kabalo ka nga dili mao ang imong gibuhat, unya imuhang gihimong mao, ang maayo nga, ang dili maayo nga buhat imong isipon nga maayo, mahinungdan dili ka makahinulsol, igsuon ko sa Ginoo, sala na siya nga dili gayon mapasaylo. Kay unsaon man pagpasaylo sa sala nga wala gyud mahinulsuli. Amo na nga kining mao nga mensahe sa unang pulong nga gilitok ni Ginoong Hesus dito sa cross, nga amahan pasaylo sila kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Giklaro gyud diha nga ang gipangayuan o kapasayloan, ang sala nga gipangayuan o kapasayloan sa atong Ginoong Kristo, sala ni adtong mga tawo nga nagbuhat og sala nga wala sila masayod. Kana bitong mga taong inosente, mga tao, mga kaigsuonan nga napugos sa pagbuhat og sala nga kontra sa ilahang gusto, mga kaigsuonan. Pero ni anang mga tao nga kabalong sala apan ila mo maunono ilang kalipay, mga igsuon, nagpakita ang Biblia nga gipasagdan na sila sa Dios. Muna nga kung ikaw Kristohanon nakabuhat kag sala nga tinuyuan, ang pinganan og delikado na kaayo ang imong pagkakristohanon. Lamang kung ugaling nakamata ka, nakamatgon ka og mibalik ka sa Ginoo og nangayo kag pasaylo, igsuon ko sa Ginoo, hinumdumi ang Dios nga atong gilagaran, dili siya samas tao nga magdumot. Dios siya nga mudawat ni adtong mga tao nga mangayog pasaylo. Pasalig sa Dios pinaagi ni propeta Isaias, bisag unsa pa na kalagom ang imong sala, bisag unsa pa na kapula kabaga, mga igsuon, kaya kang pasayloon sa Dios. Usa sa mga importante nga na ay kasiguruhan nga ikaw ug ako pasayloon sa Ginoo, kana bitawng una, kantigutang mo pasaylo sa mga taong nakasala kanadto. Nya ikaduha, niingon si Ginoong Hesus nga karon dayon uban tika, ikuyog tika sa paraiso. Siguro dunay mga pangutana nga atong hisgutan kagabi, tinuod ba gyud kana? Yes, tinuod nga nianang adlawa, niana gayong adlawa, mga gigsunan, nikuyog ang usa ka makasala tungod kay ang atong Ginoong Hesus dili man siya tao nga dili makahimo. Dios siya ang atong Ginoong Kristo kung unsa iyang ipamulong matuman. Mao na nga ang usa ka makasala nga gipasulod o gikuyog sa atong Ginoong Kristo, nagpakita sad mga kaigsuonan nga grabe siya ka mapabsanon. Unya ato agyong makitaan mga kaigsuonan nga ang tao nga mapabsanon, siya gyud nga tao nga kantigong moangkon og sala. Pero ang tao nga dili mapabsanon, di gyud na moangkon og sala. Bisag kabalugo na nga naasay sa, di gyud na moangkon tungod na kay mapahitason. Mao nay pinaka kuyaw nga klase nga tao, labi na kung maunay magdumala sa inyong dapit. Kay ngano man kuyaw man, sirado ang panalangin sa Dios. Kung naa sa inyong simbahan, naa sa inyong pinuy-anan nga maoy magdumala kanang taong mapahitason, luoy kayo ang maong buluhaton. Ngano man, sirado ang panalangin sa Dios. Timan sa duha ka klaseng kawatan dito sa nagbitay dito sa cross, dunay gisirad-an nga panalangin apan duna say giablihan nga panalangin. Ang abli nga panalangin mao katong tao nga miangkon sa iyang sayop, miangkon sa iyang sala, og nagpaubos siyang kaugalingon bisan sa iyahang mga pagantos dito sa cross. Muna gidasig ta mga kaigsunan nga sa atong pagpuyo sa atong naong sa kalibutan, kaantigo ta dapat magpaubos. Kung mahimo magpaubos ta sa pinakaubos nga tao. Muna niingon si Jesus nga kung kinsa gani katong gustong mahimong dako, kinahanglan mag-alagad sa satanan. Dili maputa kaalagad sa tanan mga kaigsunan kung dili ta kaantigong mo paubos ngadto na sa pinakaubos sa tanan. Mao na nga ato pong nahibaw-an mga kaigsuonan ang mga pamaagi kung unsaon pod aron mabatunan nato ang pagkamopobsanon. Sa ikatulong nga pulong mga igsuon nga nagsulti si Jesus ngadto sa iyang inahan
nga inahan kini ang siya ang imong anak ug anak siya ang imong inahan. So ato ang nakuha ang buot ipasabot mga kaigsuonan sa mga pulong nga gisulti ni Jesus dito sa cross. Nganong misulti man si Jesus nga inahan siya ang imuhang anak ug anak siya ang imuhang inahan. Tungod kay imong makita gyud nga ang ginikanan na bitaw nga wala na bitaw kaya nga moatiman sa iyahang kaugalingon, kinahanglan gyud nga ang anak mo imo atiman, ang anak mo imo amuma. Kamong mga ginikanan diha mga igsoon nga naminaw, kinahanglan amumahon nato pag-ayo ang ato mga kabataan para doon na sila'y kusog kadasig sa pag-amuma usab sa panahon nga kita dili na kaya sa pag-atiman sa tuwa. Dili gyud nato tugutan nga ato mga kabataan magdako sila nga dunay kasuko, dunay kaligot-got, dunay kasilag. Mao bitaw na niingon ang Biblia nga mga ginikanan ayaw pasok ang inyong mga anak. Kung disiplinahon ninyo sila, ayaw sila pasok disiplinaha hinuon sila sa Kristohanong disiplina. Kini mabasa sa libro sa Efeso kapitulo 6. Mga igsuon, ilabi na gyud sa mga mama ug papa, gidasig ta sa Ginoo nga ato gyung amumahon at imanon ang atong mga kabataan. Kay sa panahon nga kita dili na kaya nga moatiman sa atong kaugalingon, sila ang gamiton sa Ginoo aron kita iya pong atimanon. Muna nga si Jesus miingon nga to kang Maria, babae siya ang imong anak. Unya miingon si Jesus nga to siyang tinunan nga mao si Juan, miingon siya ang imong inahan. Buti pasabot nga sa kinabuhi ni Maria, ilhon niya si Juan ang tinun-an ni Jesus nga iyang gihigugma. Dapat ilhon gyud ni Maria nga isip iyang anak. Unya si Juan sad nga ingon tinun-an nga gimahal ni Jesus mga kaigsunan, kinahanglan ka antigo po siyang moilah nga ihang isipon og ilhon nga si Maria ihang inahan para maatiman niya insakto, para maatiman niya sa unsa may gikinahanglan ni Maria. Mao na nga sugod sa giingon ni Jesus, si Maria mikuyog gyud sa tinun-an ni Kristo nga mao si Juan. Sa ato karon nga panag-uban mga kaigsuonan, ato ning hisgutan ang ikaupat nga pulong nga nagsulti nga Dios ko nganong gibiyaan mo ako. Kini atong mabasa mga kaigsuonan diha sa Mateo. Kuhain niyo ang Biblia, ato ning hisgutan ang libro sa Mateo kapitulo 27:46. Og Mateo kapitulo 27:46. Og unya naa po na sa libro sa Marcos 15:34. So aritas Mateo 27:46 nag-ingon ang pulong sa Ginoo. Sugod ko 45, sa pagkauntong tutok mitabon sa tibok yuta ang kangitngit nga milungtad og 3 ka oras. Og sa pagkaalas 3 sa hapon mituaw si Jesus, ili laba sabat tani nga sa ato pa, Dios ko nganong gibiyaan mo ako. Nganong nakasulti man si Ginoong Hesus ni aning maong mensahe? Tinuod ba nga nabati niya nga milayo ang Dios? Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, tinuod ba nga gitalikdan sa Dios ang iyang bugtong anak samtang nagbitay dito sa cross? Unsa may mga pasikaran nga kini natuman gyud og nabati sa atong Ginoong Kristo? Alang nato, dili ta kabati mga kaigsuonan tungod kay dili kita ang hingtungdan. Pero si Jesus nga nagbitay dito sa cross, nga doon na say amahan nga nagmonitor kaniya, doon na say amahan nga nagtanaw kaniya, mao ang nagbuhat sa langit og sa yuta. Siya mismo nga nagbitay dito sa cross, si Jesus mismo nga nagbitay dito sa cross. Nabati niya nga milayo ang Dios, nilayo ang iyahang Dios, ang amahan nga Dios.
Ngano man ang tinuod mga kigsunan, nganong nahitabo ni nga kung atong tan-aw nang inahanglan si Jesus iyahang sa presensya sa Amahan, sa iyahang mga pag-antos kana bitaw mag-antos ang tao, mangita gyud nas pinakasuod. Kabantay mo kanang mga tao nga magtinga, kanang mga tao nga wa na gyud kanang dili na sila kahimo ang ilang pangitaon katong ilang pinakasuod. Unya samtang nangita si Ginoong Hesus sa presensya sa Amahan, nabati niya nga milayo ang Dios Amahan niya. Munang nakasulti siya, Dios ko, nganong gibiyaan mo ako? Nganong nahitabo man kini? Nganong milayo man ang presensya sa Amahan? Nganong nabati man ni Ginoong Hesukristo nga nalayo ang Amahan? Nga untaan na nga time nagkinahanglan siya sa presensya sa Amahan. Muna'y pinaka-challenge mga kaigsunan kana bitang kanang grabe na kalisod, wala na tay laing pang tao nga kaduulan. Mangita gid ta sa mga taong pinakasuod. Unya kinsa man ang una natong pangitaon sa panahon nga adunay mga kawaladon, mga problema ug unsa pa, kasagaran ato ra gyung pamilya. Mao bitaw nang ang pamilya kinahanglan magminahalay, magtinabangay. Kay dain sa kinabuhi mga gigsunan, wala tay laing gikinahanglan ang ato rang pamilya. Walay laing muunong kundi ang ato rang pamilya. Mao na nga ang Dios nga atong gilagaran naghatag og pamaagi mga igsuon o pagdasig kanato aron ang atong mga pamilya, ang atong Pinoy-anan ato gyung amumahon. Ang pinakabug-at nga rason o hinungdan nganong gisulti ni Ginoong Hesus, nganong nabati niya mga kigsunan nga milayo ang Amahan. Ang tinuod, milayo gyud ang Amahan. Nilayo gyud siya sa anak. Ngano man, atong hinumduman ang sulat ni Propeta Isaias sa libro ni Propeta Isaias 59:1 ug 2. Atong hinumduman prinsipyo sa Dios, kinaiya sa Dios, batasan sa Dios. Nga mulayo gyud siya, mudistansya gyud siya sa mga taong dunay sala. Ang Amahan mga kaigsunan, dili gyud mukuyog ni muuban ni mapabati ni ang iyang presensya sa taong makasasala. Miingon si Propeta Isaias, ang Dios dili mubog kamot nga dili makatabang ninyo. Ang Dios dili siya gamay dalunggan nga dili siya makadungog ninyo. Ang inyo hinuong kalapasan, mga kasalanan, maoy hinungdan nganong milayo siya. Time pa nganong milayo man ang Dios ngadto kang Kristo Jesus nga wa masay sala. No atong hinumduman mga kaigsunan si Jesus Christ, nagdala siya sa sala sa tibuok kalibutan. Iyahang himong makasasala ang iyahang kaugalingon. Siya nga walay sala apan gihimo nga duna say sala. Kini giklaro sa sulat ni Apostol Pablo sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 versikulo 21. Pwede ra gyud ninyo ning basahon. Ingon dinhi, walay sala si Kristo apan makasasala siya sa Dios aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios. So diha sa kamatayon sa atong Ginoong Kristo, usa di ay ni siya kalihukan nga angay gyud nga masinatian sa atong Ginoong Kristo kay pinaagi niini makaambitas pagkamatarong sa Dios. So diha giklaro nganong milayo ang presensya sa Amahan nga time gyud nga nagkinahanglan si Jesus. Nganong nagkinahanglan si Jesus? Nga Dios man siya. Yes, 100% Dios si Jesus. Pero timan 100% nga natao si Jesus. Nagpakatao siya. Buti pasabot kung unsay ato ang pagbati, mabati usab ni Jesus. Maubitaw to nga sa dihang dunay namatay, mihilak pod si Jesus. Mao na nga ang rason gyud nga nung nibiya ang Amahan, nilayo ang Amahan tungod kay si Jesus nahimong makasasala
kay ang atong pagkamakasala iyang gipasan, iyang gihalaran sa iyang kinabuhi. Ikaduha nga bugat nga rason nga nagpakita nga milayo gyud ang amahan sa dihang nagbitay si Jesus. Ikaduha o sunod nga mga rason o hinungdan nga nagpamatuod nga nabati gyud ni Jesus nga milayo gyud ang amahan. Para kini nahitabo para matuman ang mga panagna sa mga wali ni David diha sa Salmo. Diha sa Salmo 22 versikulo 1. Salmo 22 versikulo 1. Diyos ko, nganong gibiyaan mo man ako. Nagpakitabang ako kanimo, apan hangtod karon wala mo ako tabangi. So niana ang panahon na mga kaigsuonan, tinuod gyud nga mibiya ang amahan diha sa kamatayon ni Ginoong Hesukristo. Una, tungod kay si Ginoong Hesukristo nagpasan sa sala sa kalibutan. Siya mo'y halad sa ang sala iyang gihalaran siyang kinabuhi. Iyang gidala ang sala dito sa krus sa Kalbaryo. Unang milayo ang amahan, unya ang sunod para pagtuman sa gisulat diha sa balaang kasulatan. So diha giklaro mga kaigsuonan nga tinuod yod. Yes, tinuod yod nga si Jesus na kasinati na bati niya nga nilayo gyud ang amahan. Mao na niingon siya nga Dios ko, nganong gibiyaan mo ako. Kana bitong time ka nga nanginahanglan sa presensya sa imong pamilya, unya sa time nga nanginahanglan ka wala diha imong pamilya. Yes, dili sad nato malikayan. Dunay mga panahon nga imo nang masinatian. Pero timan kung imo nang masinatian sa imong pagpuyo sa kalibutan, ayaw kalimti si Jesus. Si Jesus nga nakahimo niini sa paghalad siyang kinabuhi, dili siya makaako sa paghikaw niini kanimo. Kung gihalad niya ang iyang kinabuhi diha sa tibok kalibutan, kaya niyang ihalad ang iyang panahon para ka iyang matiman. Muna niingon si Jesus, the time nga mag-uol ka, the time nga kana bitawng mingawon ka or kaha mabugatan ka, masakitan ka, unsa may mga naa kanimo o kaha nabugatan ka pag-ayo, nag-uol ka pag-ayo, hinumdumi dunay pamaagi ang Dios aron makalingkawas ka na. Miingon siya sa Mateo 11:28, duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyag gibugatan, papahulayon ko kamo. Mga igsuon, dili na to kalimtan nga si Ginoong Hesus 100% tao. Si Ginoong Hesus gisulat diha sa Biblia, sumala sa sulti ni Pablo, nahimo siyang makasasala aron mahalad niya ang iyang kinabuhi para natong tanan. Muna nga muna'y mga prueba o mga ebidensya nga nagpamatuod nga tinuod gyud nga milayo ang amahan sa dihang namatay si Jesus, sa dihang na hapit na mamatay si Jesus. Mga igsoon, mao bitaw na nga sa atong kinabuhi dili sad nato malikayan nga muratag na ay panahon nga mag-inusara ta. Naay mga panahon nga murag wa kay kauban. Naay mga panahon nga dili nimo mabati ang presensya sa Dios. Pero timan bisan kung dili nimo mabati ang presensya sa amahan, apan timan naa si Jesus. Siya mo'y magdala sa imong presensya. Siya mo'y mo tabang. Mao na giingon, siya mo'y abogado. Siya mo'y magtatabang. Lamang giklaro pod nga sa diha nga si Jesus niining panahon na tuwa sa siging harian sa langit, nag-andam og dapit, kumbaga
Busy si Ginoong Hesus para pag-andam og puloy-anan nimo ug nako. Sumala sa sulat ni Apostol Juan sa Juan kapitulo 14, 1, 2 ug 3. Nga si Ginoong Hesus tuas langit. Ug kinsa may kauban nato karon? Ang kauban nato karon mao ang pulong sa Dios ug ang presensya sa Balang Espiritu. Mingon siya ang Balang Espiritu sa 14:26 sa Juan. Siya ang ipadala sa Amahan sa akong ngalan nga maong Balang Espiritu nga magtudlog magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Mao bitaw nang sa panahon nga dunay panimbahon, kinahanglan ang Balang Espiritu dili pugngan. Unya kinahanglan mga kigsunan ang Balang Espiritu makalihok sa matag usa. Aron ang Balang Espiritu makapamuhat sa matag usa nato kinabuhi, dili natutugutan nga ang Balang Espiritu masubo. Mauna nga si Apostol Pablo miingon siya nga ayaw tuguti nga masubo ang Balang Espiritu, kay dili na makatabang ni makaayo kaninyo kung masubo ang Balang Espiritu. Dunay mga butang o mga buhat nga nagpakita nga makapasubo sa Balang Espiritu. Kanang ibaylo nimo ang panahon sa Ginoo kaysa mga panahon sa kalibutan. Kay ang gusto sa Ginoo maghari siya, unahon siya. Ang adlaw sa Dios para gyud na sa Dios. Ang iya sa Dios iya gyud na sa Dios. Dili na siya pwedeng mahimong atoa. Ang mga iya sa Dios, ang para sa Dios, dili gyud na siya pwedeng mahimong atoa. Kay ngano man, dunay mga pinasahi nga mga mensahe o halad nga gihulat sa Dios ug kana iya gyud na sa Dios. So sa ato nga panag-uban mga kigsuonan, atong nasayran mga kigsuonan, nganong nakasulti si Ginoong Hesus nga Dios ko, nganong gibiyaan mo ako. Tinuod gyud ni sa ako nang gi-explain kaganina, tinuod ni nga nasinatian ni Ginoong Hesus. Sunod mga kigsuonan, miingon si Jesus diha sa Juan. Kuha inyong Biblia, Juan kapitulo 19 versikulo 28. Mao ni ang ikalimang pulong. Unya ang ikaunom ug ang ikapito adto lang nato ni hisgutan sunod na usab natong live. Unyang gabi dili nato mahisgutan kay naa ako'y klase. So magklase nami kay usas mo ang kauban niuli naman po dito sa Manila. Unya mao nay ako ag yung gitinguha nga makaklase mi kung wala na poy amo ang kanang wala na diri. Kumbaga human na pod siya og training diri sa actually kining training wa man gyud kahumanan, pero lamang duna sa step by step dunay ang level 1, level 2, level 3 kung atong tan-awon ra gyud lamang ang pagtuon dili gyud na mahuman samtang buhi pa ang tao sa kalibutan. Ikalima mga igsuon nga pulong nga atong madunggan nga gilitok sa atong Ginoong Kristo samtang nagbitay sa dito sa cross, mabasa diha sa Juan kapitulo 19 versikulo 30. Ingon siya dinhi ato ni nga sugdan pagbasa, sorry, 19 versikulo 28. 19 versikulo 28. So mao ni ikalima. Humani ini si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na ug aron pagtuman sa kasulatan miingon giuhaw ako. Mao ni ang rason mga kigsuonan nganong misulti si Jesus giuhaw siya kay aron matuman ang gisulat sa balang kasulatan diha sa Salmo 69:21. Unya imo nang makit-an diha mga kigsuonan nga si Jesus misulti nini aron pagtuman sa balaang kasulatan. Unya sa lain gyud nga sitwasyon mga kigsuonan atong hinumduman nga si Jesus 100% nga tao. Unsay bation natong mga tao
masinatian gyud na sa atong Ginoong Kristo. Pero ang tinuod mao ni siya, siguro sa kadaghan nato nga mga tao sa kalibutan, ibin sa ato karon nga panag-uban, doon na gyud mga pipila nato dinhi nga nakasaksi sa mga tao nga dunay mga disgrasya o kana bitawng nasamad, like kanang mag-away. Ako nakasaksi ko mga kaigsuonan, labi na kung naay mga tabo-tabo sa una kay maninda man to ako ang mama og mga pagkaon, maninda to siya Bisaya nga manok nga kanang tinula o kape painit. Labi na kung naay mga tabo kay sa mo ang mga kaigsuonan kay tinda-tinda sa amo ang mama, inununan maumatoy kasagaran namong ihisuroy. Unya kung dunay mga tabo-tabo manghingawa taon to siya og paninda pod og bisag unsa nalay itinda basta mapalit lang sa tao og duna say ginansya. Unya sa diha nga niabot sa panahon nga amo ang dapit dito sa Negros dunay gitawag fiesta. Atol gyud tupod nga mga alas 12 to alauna na sa kagabihon dunay nag-away. Unya sa dihang nag-away wala gid mapunggi pod sa mga barangay tanod. Unya napamanggani toy mga panaho, napamanggani toy kapgo atong mga panahon na. Wala gyud nila mapugni mga kaigsuonan dunay mga nagdinunggabay. Nya kami, ako bata pa ko atong panahon na saksi gyud ko nga naagi na samad pag dunggab sa usa mo to nga ang nigawas ang iyahang tinai unya gitabang to siya. Pagkahuman gidala dito sa barangay kay atong panahon na wala pa may mga motor wa pay kalsada, gikayong-kayongan pa. Unya kami gyud masaksi gyud nga ang tao day nga naay samad uhawon gyud na siya. Grabe gyud na kauhaw. Mangayo na sila tubig. Unya kon imo kuno nang painom og tubig mga kaigsuonan, mamatay kuno sila. Mamatay kuno ang tao nga dunay samad nga mobatig kauhaw. Patay gyud kuno ditso. Mao na nga bisag unsa nalay pakiluoy sa tao nga dunay samad nga samtang gikayungan to siya kay layo man kaayo ang among lugar sa una. Kay wala la palagi karsada ang amo ang dapit sa una, grabe gyud ka bukid. Pila pa ka oras ang lakaw, unya di mo pud masakay og kabayo kay nakuan lagi iyang tinai, iyang tiyan. Munang gikayungan to siya kuag habol ding gikayungan. Sige gyud pangayo og tubig. Kay normal ra gyud kuno na sa tao nga sa dihang maagasan og dugo, maagasan og dugog tubig uhawon na siya. Mao na gibati ni Ginoong Hesus kay sa ato ang nakita gyud sa mga sakripisyo sa atong Ginoong Kristo, atong hinumduman si Ginoong Hesus sa wala pa siya bitaya dito sa cross, daghan na siyang samad, gilatos siya pag-ayo. Unya katong gilatos siya do na toy mga sima tong mga katong mga latos. Unya inig latos, inig bira, mukanlat gyud ang mga unod, mukanlat. Unya muagas gyud ang dugo ug tubig sa lawas gikan sa lawas sa atong Ginoong Kristo. Mao na nga kung imong tan-awon sa istorya sa diha nga gikan nga gilatos si Ginoong Hesus, gipapasian siya sa cross, wala na siya kakaya sa pagpasan. Unya gikan sa Jerusalem, sa syudad sa Jerusalem, pagawas paingon sa Golgota, distansya og ate murag usa ka oras lakaw. Unya nakuhaan na siya tubig ug dugo, mao nang wala siya makasugakod sa pagpasan siyang cross. Lain ang may pasan. Unya gawas pa ni ana nga daghan nag-isag bunog, daghan nag-isag samad sa agig linatusan, naapag yu say samad sa bukton diri sa iyahang palad, sa duha niya kapalad og duha nila kalapalapa. Siyempre naagas na pod ang dugo before siya gipatindog ang cross nga gilangsangan sa atong Ginoong Kristo. Gibati gyud siya kauhaw. Sa muna nga tinuod gyud nga grabe ang pag-antos, grabe ang kasakit sa atong Ginoong Kristo. Nag-awas og ni gawas gyud ang dugo og wala gyud siya mga kaigsuonan kanang
Kung imong lantaon walay nakatabang niya, walay naka first aid niya, wa gyud nakatambal niya, pasagdan siya didto nga nagbitay dito sa cross. Unya nibati siya kauhaw. Siyempre 100% tao siya. Ang iyang pisikal nangita gyud unsay iyang gikinahanglan. Muna niingon siya nga giuhaw siya. Tao gyud siya nga tinuod nga nagantos tungod sa daghang mga samad. Kini iyahang giantos para maluwas ka. Kini iyahang giantos para ka mabag-o. Kini giantos aron ka makaalagad og Dios. Aron ta magtinarong nga magpuyos kalibutan. Giantos niya kining tanan. Dili sayon ang ibin ang atong pagsudong. Grabe. Kung mag-ingon tang dunay pinakamakaluluoy, wala nay laing pinakamakaluluoy sa sitwasyon ang atong Ginoong Hesukristo. Ngano man wala sa isala. Wala gyud siya makabuhat bisag gamay kay sala. Apan giako niya pagpasan ang tanang sala sa tibok kalibutan, sa kinabuhi sa tao. Ang imong sala, ang akong sala, ang atong sala gipasan para dili na ka magpakasala, para dili na ta magpuyo sa sala, para gawas no na ta mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Mao ni rason nga nung kinahanglan atong hinumduman, atong labason ang kamatayon ni Ginoong Hesus. Dili basta-basta lang ang kamatayon ni Ginoong Hesus. Siguro ang uban moingon nga kanang mapusilan dali ra kayo magantos, patay ditso. Si Jesus gikan pas pagbugal-bugal, gikan pas pagdakop, gisampalong na siya, giludan na siya, gipakaulawan na sa mga tao. Gani mga kaigsuonan, grabe ang gihimo ni Ginoong Hesus. Way makalabaw kaniya, wa gyud makalabaw ni makatupong. Dios siya, pero wala gyud niya balusi ang mga tao ug dili maayo. Kay nganuman sa unang pag-anhi niya sa kalibutan, nagdala siya sa kinaiyas pagkakarnero. Bisan gamay di siya mobalos kay maunay kinaiyas sa karnero, pero hinumdumi sa ikaduhag balik ni Ginoong Hesus, dili na siya mubalik sama sa dagway sa karnero, kundili mubalik siya sama sa dagway sa hari, kinaiya sa hari nga muhukom, musilot, mangita sa atong agi, mangita sa atong binuhatan, atong hinumduman. Asa man ka nga gibutang nga simbahan, asa nga man ka gibutang karon nga relihiyon, bisag unsa nga klase nga relihiyon, dapat hinumduman nimo ni. Sa panahon nga mubalik si Jesus, ingon nga hari, dili siya mangita kung unsay imong relihiyon, kung unsay atong relihiyon. Ang iyang pangitaon ang atong binuhatan, kung haum ba kini sa mga mensahe nga iyang gibilin sa balaang kasulatan. Kung haum gani sa kagustuhan sa Dios, sa kabubuton sa Dios, abli ang langit para nimo. Pero kung ikaw nga nagtuo, ang imong mga binuhatan sukwahi kayo sa gusto sa Amahan, sirado ang langit, abli ang imperno. Munang ayaw pagsalig nga naa kas pinakadako nga simbahan, pinakasikat nga simbahan, or pinakanindot nga simbahan, ayaw pagsalig, kay dili na mo'y basihanan para ang langit ablihan. Ang basihanan para ang langit ablihan, imong binuhatan. Giantos na god ni Ginoong Hesus ang tanan para kaantigutang mo antos nga dili gyud ta magpakasala. Mo na niingon si Apostol Pablo, igo na. Si Apostol Pedro niingon, igo na sad. Igo na ang inyong kinabuhi kaniadto sama sa mga taong walay pagtuo. Kansang kinabuhi na puno sa kalawayan. Asa ni mabasa mga kaigsuonan nga miingon si Pedro nga igo na. Igo na katong mga panahon. Diha sa unang Pedro
Kapitulo 4 versikulo 3. Gidasig yuta sa Dios pinaagi siya mga lagad nga naghisgot dinhi. Tanawa versikulo 1. Mga kinabuhi nga nausab. Tungod kay si Kristo nagantos man niining kinabuhi kinahanglan nga kamo andam usab sa pag-antos kay kinsa katong nagantos niining kinabuhi dili na gayod magpabilin sa pagpakasala. Busa sukad karon pag kinabuhi kamo sumala sa kubuton sa Dios ug dili sa tawhanong kailibgon. Pangutana, kinsa may makatabang nimo? Nako, aron ang kabubuton sa Dios mo'y atong matuman, mo'y atong mabuhat. Ang makatabang dapat nato ang simbahan, ang mga pangulo sa simbahan. Ang pangutana, tanan bang mga nangulo sa simbahan, tanan ba nga nagwali sa simbahan, tanan ba nga mga pastor, mga kinsa pa na diha nga nagdumalag simbahan, mga pagtulunan ba sa Dios o kabubuton ba sa Dios ang giwali? Dili tanan nga mga magwawali kabubuton sa Dios ang giwali. Daghang mga tao nga nagwali kabubuton sa ilang bulsa, kabubuton sa ilang panginahanglan, kabubuton sa ilang karatula. Munang katong mga nagwali nga tinud-anay maangin, munang murag sa laing pang pinulungan mapagan, pero dili na angay ikatingala tungod kay gipasidan-an nata sa atong Ginoong Hesus. Versikulo 3 tanawa. Nagbasa ko sa unang Pedro kapitulo 4 versikulo 3. Igo na kadtong inyong pagkinabuhi nga sama sa mga walay pagtuo. Ang inyong kinabuhi kaniadto napuno sa kalawayan, kaulag. Di ba ang inyong ang ato ang kinabuhi imong makit-an og ibin gani ang ubang mga tao nagsigipag pagkabit-kabit. Kristohanon pero sige ra pangabit. Kung nahitabo ni sa mga taong dunay pagtuon sa unsa na lang tong mga taong wa gi pagtuo. Dunay mga lugar, mga kaigsuonan nga ako ang naatuan, nagilisanay asawa, nagilisanay bana. Unya murag sports laport sila. Wa nagyoy pagtan-aw sa pagkabililhon sa kaminyoon. Grabe. Muna nga kon sa imong kinabuhi nakasala ka, ayaw tutuguti nga mubalik ka sa sala. Ayaw tutuguti nga imutong balikan. Hinumdumi si Jesus, grabe ang iyang pag-antos. Grabe ang iyang pag-antos mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Grabe. Ingon siya, giuhaw gid siya. Tungod sa iyang mga pag-antos, nayaguman nga sala, nayaguman nga samad mga kaigsuonan. Nga kung imong lantawon spiritually wala gid say sala. Giuhaw si Jesus. Giuhaw siya tungod kay nahigugma siya nimo, nahigugma siya nato para dili na ta magbuhat pagsala mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Unya ang giingon dinhi mga kaigsuonan, igo na katong inyong pagkinabuhi nga sama sa mga walay pagtuo. Ang inyong kinabuhi kanato napuno sa kalawayan, kaulag, paghubog-hubog, nanubrang hudyaka, pagsigig inom ug pagsimbag mga Dios-Dios. Apan karon nga ang mga walay pagtuo na hibulong nga kamo dili na muduyog kanila sa samang mapatuyangon nga pagkinabuhi, busa gipakaulawan kamo nila. Mao na nga ayaw katingala kung dunay mulutos nimo, dunay mo baybay nimo sa dihang nagpadayon ka sa pagkinabuhing matarog balaan, kay maog yun na gipakita sa balaang kasulatan. Ako mga pagdasig mao ni, liguna karon ang inyong gugma sa usa. Liguna ang imong gugma kung ikaw nga bana, liguna ang imuhang asawa, liguna ang imong gugma ngadto sa imong asawa. Ikaw nga asawa, liguna ang imuhang gugma ngadto sa imong bana. Inya ayaw hinahinumdumi katong mga nangagi. Hinumdumi hinuon ang mga pagtulunan o ang mga mensahe o ang mga hinungdan nganong si Jesus nagantos. Walay laing rason o hinungdan nganong si Jesus nagantos. Aron ikaw
mahimong matarong aron dili na ka makasala o ni magbuhat pagsala. Muna nga tarunga pagdumala ang imong kinabuhi aron matarong pagdumala ang atong kinabuhi, ang imong kinabuhi. Dumalaha ni sa mga pulong sa Dios, dumalaha sa mga mensahe sa Dios. Timan samtang buhi pa ka, makahimo pa ka, pero kung patay na, wa na'y panahon sa paghimo panini. Munang mintras buhi pa atong hinumduman kanunay nga ang atong Ginoong Hesukristo, grabe ang iyang pag-antos, grabe ang iyang mga kasakit aron ikaw muantosan nga dili na gyud magpakasala. Dapat anha ta mo antos kung naa may mga tentasyon, mga pagsulay sa ato ang paglakaw sa kinabuhing Kristohanon, pagpuyo diha sa Kristohanong kinabuhi. Igsuon ko sa Ginoo, dapat ang magantos nga dili gyud nato tugutan nga balikan pa ang mga buhat nga dili maayo nga kanhi atong nakatunan. Si Ginoong Hesus miingon siyang giuhaw, dili lamang sa pisikal nga bahin ang hinungdan, kundi sa espirituhanon usab nga mga mensahe aron matuman ang mga propesiya nga gisulat sa Salmo 69. Diha sa Salmo 69, 22 mga kigsunan, imong mabasa diha 21 atong tan-awon. Sa dihang gigutom ako, gihatagan ako nila og hilo. Sa dihang giuhaw ako, gihatagan ako nila og suka. Mao ni ang propesiya or pagpanagna nga mahitabo gayud sa kinabuhi ni Hesus. Kay ang tinuod sa dihang giuhaw si Hesus mga kigsunan, dili tubig ang ilahang gihatag, kundi suka. Mato dinhi sa Juan mga kigsunan nga atong gibasa, humani ini si Jesus nga nasayod nga natuman ng tanan, o karon pagtuman sa kasulatan miingon giuhaw ako. So kaning paglitok ni Ginoong Hesus nga giuhaw siya aron matuman og mahitabo tong gisulat nga mga pulong diha sa Biblia, sama sa ato ang gibasa kaganina diha sa Salmo 69 bersikulo 21. Unya 29, dito may usa ka panaksan nga puno sa suka o gitunlob nila ang ispungha sa suka o gibutang sa usa ka sanga sa isopo o giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Muna nga dili tubig ang gipainom kundi suka. Nganong suka man mga kaigsunan ang gigamit? Tungod kay simbolo kini sa gihimong sakripisyo sa ang kaugalingon aron ikaw og ako malimpyo atubangan sa Ginoo. Gihatagan siya suka nga matud pa gisagol og hisopo. Usa ni sa kasuka o usa kini sa katanaw mga kaigsunan nga gamiton sa seremonyas alang sa paglimpyo. Munay kustomre pod sa mga Hudyo kaniadto nga giklaro gyud dinhi nganong naamay isopo. Toning basahon o pagbalik mga kaigsunan nga ingon dinhi sa 29, didto umay usa ka panaksan nga puno sa suka o gitunlob nila ang ispungha sa suka o gibutang sa usa ka sanga sa isopo o giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Nganong ginganlan gyud ang sanga nga isopo? Tungod kay ang usa ka tanom nga isopo mao ni kasagaran nga gamiton aron paglimpyo. Siyempre sa kinabuhi ni Ginoong Hesus sa baba pa lang dili na gyud mahitsura. Gani sa mga propesiya sa mga mensahe sa Old Testament dili na siya madanihon. Dili na siya madanihon nga klase nga dagway hitsura. Grabe na siya kaguba para ikaw maayo. Grabe siya kabati para ikaw mapurmang tao. Mga igsuon, kumbaga gisalo ni Ginoong Hesus ang tanan. Kung doon na may mga bati nga kinaiya, kung doon na may bati nga dagway kinabuhi,
nawagtang na kay gipakamatyan na gilangsang na nag-apil sa atong Ginoong Kristo dito sa cross. Munang kitang mga Kristiyanon, dili na ta mo claim nga bati tag kinaiya. Dili ta mo claim nga bati ta og dagway, bati tag kanang bitawng pamustura, kay gibag-o na ta, gipanindot na sa atong Ginoo ang atong pagpuyo. Dili na ta mo claim nga pobre, dili na ta mo claim nga lisod, uyamot mga kaigsunan, kay gitagaan na ta sa Ginoo kadaugan, kaluwasan. Sa unsang paagi aron kini matuman, buhata ang pamaagis Ginoo para iblas ka. Kay mag-unsa po nang sigit tag claim unya wa ta magbuhat, kita rapoy ng limbog nangilad sa tong kaugalingon. Muna nga kung ikaw mo ingon gipanalanginan ka sa Ginoo, usas mga pruiba o mga buhing ebidensya nga tinuod nga nagpanalangin ang Dios sa imong kinabuhi kanang gisubay nimo ang pamaagis Biblia. Speaking about sa paghatag, speaking about sa paghalad, gihalaran na nimo ang Dios og pinakamaayong halad. Gihalaran na nimo ang Dios og pinakamanindot, pinaka makaingon tang pinakamahal nga halad, mga igsuon, og wala na nimo ihikaw sa Ginoo. Kay usanas mga ebidensya o mga ilhanan nga ang panalangin sa Dios dili gyud niya pugngan. Iblas og iblas gyud kas Ginoo. Damor nimong paninduton ang imong pagpangalagad, damor nimong ampingan og damor nimo nga unahon ang pagpangalagad nimo sa Ginoo. Timan damor nga paninduton sa Dios ang imong pagpuyo. Timan ini siya. Ayaw hikawi ang Dios. Kay dili gyud kaniya hikawan sa tanang panalangin nga ang giandam. Ako nagtuo mga kaigsuonan nga dunay mga pulong nga nahimong panalangin sa imong kinabuhi. Busa ayaw gayod tuguti nga igo lang kas pagpaminaw, kundili tumana kini, buhata kini. Kay ang pagkabulahan dili ni siya moabot sa pulong pagpaminaw lamang, kundili moabot ang pagkabulahan sa dihang duna kay gibuhat. Si Jesus miingon sa Lucas kapitulo 11:28, bulahan sila nga namati og nituman. Kung duna kay nakatunan, guno na kay nahibawan sa mga mensahe diha sa balaang kasulatan, ayaw gayod tuguti nga igo lang kang nagkat-on kundili ikinabuhi ning tanan. Awit makalangit, Dios ikaw lang, requester idilin nga nano ka diha sa Oslo. Ang Dios magpanalangin. Oras sa tong programa alas 10:29 sa Kabuntagon. Tagana kog higayon o panahon ang inyong mga mensahe sa pagbasa sa atong panag-uban. O padayon natong i-share ang ato ang programa ngadto sa atong mga kailag higala. Ni dahili haminin mong dugo, matag sa madlabot sa lawas mo, kahaptos kong sakit. Cheryl Me Plaviner, maayong aga Pastor Candelario to all viewers. Sa tunyo kong korona mo, sunod na to nga hisgutan mga kaigsuonan ang pulong nga gislitok sa Ginoo, kining pulong natuman na o kining pulong amahan sa imong mga kamot, akong itugyan ang akong espiritu. Mani ato hisgutan sunod na tong panag-uban sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. kaayuhan na ang kun ko, o Diyos ikaw. Ako ang lilion sa makadyot ang inyong mga mensahe. Ako sa nga lilion diri sa ako ang pikas monitor, kay ako mang napislit gud, kung napislit na ako dili naman ako mabasa. Kay maayong buntag, maayong pagpaminaw atong mga igsuon nga nagasunod na sa ato nga programa. Maayong pagpaminaw ni Rudy P. Paulino, Rudy P. Taulaw Junior, maayong buntag Pastor, watching from Esperanza, Sultan Kudarat. God bless you pagka maayo sa Ginoo karong kabuntagon Pastor. Amen. May buntag ni Sister Rizal. Good morning Pastor. May buntag si Sister Rizal og si Clark Ambay. Amen Pastor. Sa nindot nga mensahe sa Dios.
nga makapadasig na pod kanato og tanan na mina og naglantaw sa imong programa. God bless you always. Watching from Cebu City. May buntag mayo nga pagpaminaw ni Janier de la Rosa Estante. Yes, amen. Thank you, Jesus. Si Jocelyn Caniedo, redubla. Pastor, good morning po. Mangutana po, Pastor, gusto ko po mo apel sa imong klase. Okay ra ba, Pastor, sa unsa po nga pabaagi? Mas maayo kana na lang pagsugod yod. Mo announce lang ko dire kanang magsugod na kita. Kay kung muapas mo dili na mo ka apas kay naanami sa kana bitawng paghanay na gyud og pagkamagwali unya lisod na pod mo mobalik ko pag-discuss. So i-announce lang nako kung naa na po'y lain nga hugna sa pagkat-on sa pagkinabuhi o pagsunod sa mga buhat sa atong Ginoong Kristo. Si GPC Santiago, morning Pastor, lit ko kay loto ko binignit o pagkanindota, no? Kami karon murag luto-luto pod mi kay di mi ka trabaho sa simbahan kay wala nako wala mi delivery sa construction supply. Sabado pa kuno sila mag-deliver. Muna nga wala mi trabaho sa simbahan karon og ugma. Matod pa diri kaon ta ninyo mga igsuon. Ala ipadala lang dili okay ra dagoy bugnaw. Salamat pirmi Pastor, pirmi nakadungog sa pulong sa buhing Dios pinaagi sa imong pag-live. Salamat kay inyo nga pakiguban. GPC Santiago, ang Dios magpanalangin ganinyo. Lamat sa agda igsuon ko sa pag-alagad sa buhing Dios gikan ni Rodi Taulao Jr. Mayong buntag ni Kilisti Pargan Rivas Rivolin. Salamat ta sa pulong sa Dios sa amo ang nadungog karon kaputagon. Si Maribit Sugatan Imin Jud sa mensahe sa Dios nga nakadugang sa kadasig kanako. God bless. Watching from Sitio Langan, Barangay Gupitan, Kapalong, Davao del Norte. Pastor, shout out ko sa Mahayag, Banay-Banay, Davao Oriental. Nindot kaayo imuhang mensahe gikan ni Operto Operdo Inri. Dios magpanalangin. Maayong buntag, maayong pagpaminaw ni Nerlim Dosiliagni. Yes, salamat Pastor. Risa Midrano, salamat sa pulong sa Ginoo Pastor Gideon. God bless you more. Kika ni Pamilya Katalan Dinoyo. Maayong buntag Pastor og sa tanang naminaw. May buntag ninyo diha dai pamilya og ni Gaw Albert. Palihog lang ko ingon ni Gaw Joel nga wala tay tagbo ugma, wala tay dagyaw ugma kay walay materialis nga gi-deliver. Sabado pa daw i-deliver ang atong gi-order. Oras sa atong programa alas 10:35, oras na sa atong pagpanalmilit sa atong panag-uban. Onya, dili ko ka-sure kung maka-live pa ko before mag-klase. Kung di ko ka-live ugma ta mag-live atong tiwason ang ikaunom ug ngadto na sa ikapitong pulong. Samtang paday natong gihandom ang mga pag-antos kasakit sa atong Ginoong Kristo. Mag-ampo ta sa dili pa ko manamilit sa ato ang programa. Ang Dios magpanalangin sa matag usa. Mag-ampo ta. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom. Salamat o Dios nga kanunay mo kaming gidasig, gipahinumduman, o kanunay mo kaming gipakita kung unsa gayud ang mga sakripisyo kasakit pag-antos aron kami maluwas, aron kami mabag-o, aron kami makaalagad o Dios. Imusap kaming gidasig aron kami makakat-on sa pag-antos, dili aron sa pagbuhat og sala kundi sa paglikay niini. Nasayod usab kami nga imo kaming giandamag mga panalangin. Busa amahan, dasiga, tagai kami kalipay sa pagbuhat sa mga pamaagi.
Aron ang panalangin nga imong giandam, amo kayong masinatian. Salamat o Dios sa mga pulog mga minsay nga amo karong nagputuna na dunggan. I-bless Ginoo ako mga kaigsuonan nga karon nakadungog nakabati sa mga pulong. I-bless Ginoo ang ilahang kinabuhi. Ilabos sa tanan taga isil kami kadasig kusog kaisog sa pagpadayon sa pagkinabuhi nini. Malampos gid kami kay ubanan man kami kanunay sa imong gahom. Wala mi mahimo kun wala ka. Amahan, dasiga kami sa pagbuhat sa pangapamaagi aron ang panganalangin nga imong giandam amo gayong maanggog mabatunan. I declare blessing in Jesus name. Amen. Og amen. Kini yung igsuon Pastor Gideon moingon na usab sa ato nga programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good morning. Pagday mag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalad mga pagday mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.